Ingon ang Juan 14:6 nga niingon si Jesus niya, "Ako ang dalan ug ang realidad ug ang kinabuhi. Ang nakabaton sa anak dunay kinabuhi." Unang Juan 5:12. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Dili gyud gutomon ang muanhin nako ug dili na gyud uhawon ang mutuon nako. Juan 6:35. Niingon ang Juan 3:16 nga gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron dili malaglag ang tanang motuo ngadto niya kundili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dunay kinabuhing walay katapusan ang motuo ngadto sa anak. Juan 3:36. Ang pagtuo ngadto sa Ginoo lahi ra sa pagtuo kaniya. Ang pagtuo kaniya pagtuo nga tinuod siya. Apan ang pagtuo ngadto niya pagdawat kaniya ug mausa niya. Ang una, objektibong pagkila sa kamatuoran. Ang ulahi, subjektibong pagdawat sa kinabuhi. Niingon ang Juan 1:12 nga sa tanang nidawat niya gihatag niya kanila ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios sa mga nituo ngadto sa iyang ngalan. Pareha sa pagdawat nato sa kalanon ug tubig sa pagkaon o pag-inom nato niini, dawaton gyud nato si Ginoong Hesus pinaagi sa pagtuo. Nituo, mao nga namulong ta. Nituo, mao nga namulong ta. Biyai ang pagdudas sa labutan mo, liso sa espiritu mo. Kunta kang Dios nga espiritu sudod mo, kay siya ang paagi mo.